Good morning mga pre. Today is Sunday. It's May 23. Atay coastal cleaning karon mga pre. From Barangay Linaw to Barangay Naungan. So karon mga pre naabot na atong Action Cam SG8 Pro. So first day pod na ako ning i-test or i-try. And for the mic also wala pa ko ka trial and error ani gamit. O okay ra ba yang guys? Kanang atrata sa likod sa Robinson Supermarket. Diesel daig. Hindi ko lang mas pan-diesel na. Dili ka pa-diesel? Tagdos. Kuan. Napo ka mo. Thank you. Pero mga pil na sila mga pre sa coastal cleaning na silang grupuha. Nakaka na sila nag-aabot. Let's go! San Pedro Street. Oh, yung guys. Saradan sa nato. Sorry ate. Berita? Orang yang tidak pernah lihat. Ini ba? Berita. Gibayan-bayan na yung area, no? Oo, gibayan-bayan ang area. Oo. Paano tayo? Hinlo man rin. Oh. Hindi makita. Tara, tutuan. Okay, tuloy. Nine.
Sige, kaya ni. Ninyo, usara ka sa ako kay para mapuno dali. Uy, mga bato naman na yung pamabsi guys. Dire-diretso na yung sakuan. Bili ba motorismo? O, dito na ako sila. Unya na lang. Labs daw oy. Unya na lang. O. Sana all na gloves. Mga lutang mo pre. Limit naman lang ito. First. Pre. Oh. Jaysak. Isa na sa sunod, bago magula. Ako be. Ako na sunod. J-Sack. Sak lang sa kalam. 1, 2, 3. Another one. 1, 2, 3. Okay. Thank you. Thank you. Ride safe. Kami sa Coast Guard. Laos ming adto sa Sanuan. Gahi. Sila om. Shout pala, Omar. Balik kayo kay Palo na. Two hours later. Naman, susi. Disaster. Busa ni mo. Teka sa bag. Apatay. Tuhog mo lang sa ako. Nasuod na gina, nasuod. Yang yaw. Nasaan sa iyo ba? Nasa suod, klaro. Shit. Busa ni mo. Busa. Mau lagi? Ya. Kasama mo na ron. Argan ng lanpin.
ako nag-sticker ang mga sayaw eh. Iba ko na. Sir. Nato sa iyo lagi ganina. Okay ka na balik-balik. Maguti siya kabli sa U-box oh. Ngana na siya. Sigo na na sa talag sigo. Kita na? Ha? Nakita na? Ano sa U-box? Lalagay na kanon doon na ko. Balik mo gud. Pangaya mo gisnak dito, tubig ko, kung ihaw na mo. Ay, tubig. Para sa mga tropa. Ako to yung cellphone na. Oh. Ay, yan na. Laro, nilagay na. Boss ni. May katong mga ngani nga motor ng mga Piste nga na to. Ay, sa. Kasi gagmay kamot. Okay, tara. Ika naman po. Tama ko ba? Nawa. Kasi glamour ah. Nabi na angin max. Daon? Oo, di ba? Sira, open daw para makakwanta. Nabi na siya na ngani. Oo, lisod Pwede eh. dire. Ano? Yan tangon. Shoot. Lisod. Kung gani tangtang. Kaya ko kung ukson. Basi kinikabli bawa din sa sunod na to. Kaya man. Makaya man. Nitaob na sad. Basi gusto na pila sa ako ba? So guys, ang yawi ni Kinshot na niya yung box. Yawi si Bakit no? Yawi pa tas balay. Oh, grabe. Wah, kabigimi o treson. Tabango ano gagihan. Asa nang imong motor? Mahal mo isda kita, gutom na mo uhaw pa. Dito ay may gali paspas na ko. Ay, salamat Eugene. Ay, magic. Sige bro. Guys, safe. Pinchot! Treso! Talay. Boss moto. Boss moto lang malakas. Motoris mo. Sa ako. Apa? Ano?